Tigulang na si Isaac ug dili na makakita. Gipatawag niya si Isaw ang magulang niyang anak. Ug giingnan anak ug mitubag si Isaw. Unsa man tay? Miingon si Isaac, tigulang na ako ug dili madugay mamatay na. Busa kuha ang imong mga hinagiban, ang imong pana ug odyong, lakaw ug pangayam. Unya lutoy ako sa kinaham kong putahe ug dadanganhi kay akong kanon. Ug panalanginan ko ikaw sa dili pa ako mamatay. Nagpaminaw si Rebecca sa gisulti ni Isaac kang Isaw. Busa nakalakaw na si Isaw aron mangayam. Giingna ni Rebecca si Jacob, nakadungog ako sa imong amahan nga miingon kang Isaw, pangayam og lutuy akong lamiang sudan kay kanon ko kini. Og unya panalanginan ko ikaw sa tubangan sa Ginoo sa dili pa ako mamatay. Busa anak, buhat tadayon kining isugo ko kanimo. Lakaw ngadto sa turil ug pagpilig duha ka nating kanding nga tambok aron magluto ako sa kinaham nga sudan sa imong amahan. Unya idulot kini sa imong amahan aron panalanginan kaniya sa dili pa siya mamatay. Apan si Jacob miingon sa iyang inahan, balibuon man si Isaw ug ako dili. Tingali gikapon ako sa akong amahan ug masayra niya nga gitunto ko siya. Busa imbis panalanginan niya ako, tunglohon ni noon ug mitubag ang iyang inahan. Kung tunglohon ka anak, ako'y modawat sa tunglo. Buhata lamang ang gisugo ko kanimo. Busa nagkuha si Jacob og duha ka buok kanding ug gidala niya kini kang Rebecca. Ug giluto ni Rebecca ang kinaham nga sudan ni Isaac. Unya gikuha ni Rebecca ang labing maayong sapot ni Isaw nga iyang gitipigan sa balay o gisulob niya kini kang Jacob. Ug gibutangan niya og panit sa kanding ang mga bukton ug ang hamis nga bahin sa liog ni Jacob. Unya gihatag niya kang Jacob ang lamiang sudan ug pan nga iyang giluto. Unya miadto si Jacob sa iyang amahan ug miingon, anian na ako, amahan ko. Ug miingon si Isaac, kinsa ka man, anak. Mitubag si Jacob, ako si Isaw, ang imong kamagulangang anak. Natuman ko na ang gisugo mo kanako. Busa bangon og kaon ni ining dala kong sudan. Aron unya panalanginan mo ako. Si Isaac miingon, pagkadali ba nimong nakakuha anak? Ug mitubag si Jacob, mitabang manggod kanako ang Ginoo nga imong Dios. Miingon si Isaac kang Jacob, duol nga ri aron mahikap ko ikaw ug masiguro ko ikaw nga ikaw gayud si Isaw. Busa miduol si Jacob ug gihikap siya ni Isaac nga miingon, murag kang Jacob ang imong tingog, apan ang imong bukton murag kang Isaw. Wala makaila si Isaac kang Jacob kay balibuon man ang iyang bukton sama kang Isaw. Iya na untang panalanginan si Jacob apan nangutanan na usab siya, ikaw ba gayod ang akong anak nga si Isaw? Oo, mitubag si Jacob. Miingon si Isaac, hatagi akog linuto mong sudan kay mukaon ako. Ug unya panalanginan ko ikaw. Busa gidala ni Jacob sa iyang amahan ang pagkaon ingon man ang bino. Unya miingon si Isaac, duol pag-ayo kanako anak og hagki ako. Sa pagduol ni Jacob aron paghalok kaniya, gisimot ni Isaac ang sapot ni Jacob ug gipanalanginan niya si Jacob. Miingon siya, ang baho sa akong anak sama sa baho sa uma. Ug gipanalanginan sa Ginoo, hatagan ka unta sa Dios ug yamog gikan sa langit ug himuon unta niyang tambok ang imong kaumahan. Hatagan ka unta niya og daghang abot, mga trigo ug bino. Mahimo untang sulugoon nimo ang mga kanasuran ug moyokbo unta kanimo ang mga katawhan. Mahimo ka untang agalon sa imong mga paryente ug moyokbo usab unta kanimo ang mga kaliwat sa imong inahan. Tunglohon unta ang magtunglo kanimo ug panalanginan unta ang manalangin kanimo. Human ihatag ni Isaac ang iyang panalangin, milakaw si Jacob ug mausay pag-abot ni Isaw gikan nga nangayam. Nagluto usab siya lamian nga sudan ug gidala niya kini ngadto sa iyang amahan. Miingon siya, tay, bangon ug kana kining sudan nga giandam ko alang kanimo aron panalanginan mo ako. Nangutana si Isaac kang Isaw, kinsa ka man? Si Isaw mitubag, ako si Isaw, ang imong anak nga magulang. Nangurog ang tibuok lawas ni Isaac ug nangutana siya, kinsa man di ay kadtong nangayam?
ug midalit ka na kog sudan ganiha. Bag-o pa lang ako nakakaon sa pag-abot mo. Gihatag ko kaniya ang akong panalangin, ug dili na gayud kini mabakwi. Pagkadungog ni Isaw niini, mihilak sayag kusog ug midangoy-ngoy nga nag-ingon, "Tay, panalangini usab in taon ako." Si Isaac mitubag, "Mianhi ang imong igsuon ug gilimbungan niya ako. Giilog niya ang imong panalangin." Miingon si Isaw, "Ikaduha na kining higayon nga gitikasan niya ako. Ang ay gayud di ay siyang nganlag Hakob. Giilog niya ang mga katungod ko sa pagkamagulang, ug karon iya na usab nga giilog kanako ang akong panalangin. Wala ka ba di ay panalangin nga nabilin alang kanako?" Si Isaac mitubag kang Isaw, "Gihimo ko na siya nga imong agalon, ug gihimo ko na usab ang tanan niyang parinti nga iyang mga sulugoon. Gikahatag ko na kaniya ang trigo ug bino. Busa unsa pa may mahimo ko kanimo, anak." Apan napakiluoy si Isaw sa iyang amahan ug miingon, "Tay, maora ba kadtoy imong panalangin? Intawon panalangini usab ako." Unya mihilak siyag kusog. Ug si Isaac miingon kaniya, "Dili na gayud mo tambok ang imong yuta o makadawat og ulan gikan sa langit ang imong kaumahan. Mabuhi ka pinaagi sa imong espada ug maulipon ka sa imong igsuon. Apan inigsukol nimo makalingkawas ka sa iyang gahom." Gikasilagan ni Isaw si Hakob kay ang iyang panalangin gikahatag man sa ilang amahan ngadto kang Hakob. Mingon siya sa iyang kaugalingon, "Hapit na mamatay ang akong amahan, inig kamatay niya patyon ko gayod si Hakob." Apan nakabalita si Rebecca sa bahad ni Isaw, pusa, gipatawag niya si Hakob ug giingnan niya, "Nagplano ang imong igsuon nga manimalus kanimo o patyon kaniya. Busa anak, pangandam ug kagiw ngadto sa akong igsuon nga si Laban nga atua magpuyo sa haran. Paabilin dito hangtod nga muhuwas ang kasuko sa imong igsuon. Ug malimtan na niya ang imong gibuhat kaniya. Ipakuha ko lang ikaw unya. Nganong magdungan man kamug pangawala kanako?" Miingon si Rebecca kang Isaac, "Gilaayan na ako ug dili na ako makaantos sa mga langyaw nga asawa ni Isaw. Kung mga sawa usab si Hakob sa usa niining mga hitihanon, maayo pa nga mamatay na lang ako." Gipatawag ni Isaac si Hakob ug gipanalinginan niya ug giingnan, ayaw gayud pangasawag taga Kanaan. Pangandam ug lakaw ngadto sa Mesopotamia sa pinuy-anan ni Betuel, ang amahan sa imong inahan. Dito pangasawa ug maoy pangasawa ang usa sa mga anak sa imong uyuan nga si Laban. Panalanginan unta sa Dios nga labing gamhanan ang inyong kaminyoon ug hatagan kag daghang mga anak aron mahimo kang amahan sa daghang kanasuran. Panalanginan ka unya niya ug ang imong mga kaliwat, ingon nga gipanalanginan niya si Abraham. Maimo unta kining yuta nga gipuy-an nimo nga gihatag sa Dios kang Abraham. Unya gipalakaw ni Isaac si Hakob ngadto kang Laban dito sa Mesopotamia. Si Laban anak ni Betuel nga taga Aramya, igsuon ni Laban si Rebecca nga inahan ni Hakob ug ni Isaw. Nakabalita si Isaw nga gipanalanginan ni Isaac si Hakob ug gipaadto sa Mesopotamia aron mga sawa dito. Nakabalita usab siya nga sa panalangin ni Isaac kang Hakob, kipasidan-an niya si Hakob nga dili gayud mga sawag taga Kanaan. Nasayran usab niya nga gituman ni Hakob ang giingon sa iyang amahan o ginaan, busa mipaingon siya sa Mesopotamia. Nasabtan ni Isaw nga ang iyang amahan dili gusto sa mga babae sa taga Kanaan. Busa miadto siya kang Ismael nga anak ni Abraham ug gipangasawa niya. Dugang sa iyang mga asawa si Mahalat nga igsoon ni Bayot, anak ni Ismael. Mibiya si Hakob sa Berseba ug mipaingon sa Haran. Niabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto. Kay gabi naman, mihigda siya aron matulog ug bato ang iyang giunlan. Unya nagdanggo siya. Sa iyang danggo nakita niyang ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon, "Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ang imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat
sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihan ug sa habagatan. Ug ang tanang katawhan sa kalibutan muhangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa panalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ako nag-uban kanimo. Panalipdan ko ikaw bisan asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik ni ining yuta. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon kaniya, wala ko hibaloi nga ani adi ay ang Ginoo ni ining dapita. Nahadlok siya ug miingon, pagkabalaan di ay ni ining dapita, kini gayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Sa pagkabuntag, sayo nga mibangon si Jacob. Gikuha niya ang bato nga iyang giunlan ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kinig lana. Ginganlan niya Bethel ang maong dapit. Kaniadto Los ang ngalan sa maong lungsod. Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo. Siya miingon, kun ubanan mo ako ug bantayan sa akong pagpanaw ug hatagan mo ako bisti ug makaon ug kun mahiuli ako sa balay sa akong amahan nga walay kadaot ug mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. Ug kining bato nga akong giugbok silbing handumanan mahimong imong balay ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako.